So ang piyesta kasagaran nini mga igsoon gipanangod ni siya sa usa ka santos o sa mahal nga Birheng Maria kinsa patron sa usa ka lugar o barangay ba, lungsod o syudad nagasaulog og piyesta. No? So sama diri sa karangan katong gilit kanina ang ilang patron mao si San Isidro Labrador. Yamo ni sa Pilipinas kanigi si San Isidro Labrador ang pinakadaghan kaayong patron ini silang kapistahan. Uban Senyor San Vicente. Mo na mo isuon nga kung ang Pilipinas ga-celebrate ta sa adlaw di namatay ang ato ang nasudnon nga bayani nga mao si Rizal o sama usab ni Bonifacio. Why not nga ang bayani sa itong pagtuo nga mao nga santos dapat usab i-celebrate mo ni ang pagsaulog sa kapistahan. Salamat sa paglantaw. Tanging sunod. God bless.